Yabot naman. Kalingkuro Sige. dugan ko. Tuyok ta ha, tuyok ta. Ha? Sige. Jangan tiil. Na, nay-nay. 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 Yeah. Kulog na to sir ha? Ha? Payat kayo na. Kisay payat nila. Mas payat ni. Breast cancer. Stage 4. Kisay payat nila. Payat na, ano? Sige lang itong natambok. Okay. Inikana na ko sir, paaw niyang kamot ha. Kaya para makulog ha. Hindi lang, hindi lang. Ano to kamot ha? Isa. Gilang, gilang. Okay na ka, anak? Magkaginawa ka? Anak. Anak ko sir, balik ko sa online sir ha? Para maulapas kamay ang ulo. Ha? Ang ulan yan na, dali ha? Anak, para magkakuan siya. Anak, kaginawa na. Anak. So. Hindi man tubag. Guri. Ako yung anak siya daw ba? Ha? Hindi, si Bibi akong tawagan. Tulog siyang buwang mo, klase na launa. Hilot siguro. So yan guys, maghilot ko karon guys, shout out ko sa taga Emily Homes, Davao City. So shout out ko sa karon na tabangan na to si Ma'am na mamayo siyempre. Ilan ba na sa pagkampo sa Ginoo. Siyempre sa karon lang nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page. God bless po tanan. Shout out and God bless po sa lahat ng mga buhay ka. Magsugod na ko gilot guys, please share this video po. Saan na tayo mga asin? Mga 5 months na ninong anes ano? Oo yun eh. Pero mga September, okay pa. Lakaw pa siya. Lakaw pa. Siya na isa. Ano sa man? Ako, naitungkod. October na hindi kami ito sa mental hospital. Nung pasugod na ito dito. Ito yung pangalan, sir. Pia. Ha? Aping. Pia o Pia. Kaya tinaon. Sophia Lee. Sophia.
Lihok lagi. Lihok lang yan. Okay? Aloy. Walang mo ko diha. Walang mo na ko diha. Dino? Ano gitu? Ano magitulak? Wala magkagaya na sa bulon, pangka. Isting balik. Dali na lang kayo nakatuot, sir. Hindi ang tawa na. Ay, duga. Sorry na wala ko kahapas nimo na kahapas unta ko nagilot man ko na pasundo biya sa nako. Sabi ka sa kauban ro. Apa di pak? Ha? Sa kauban ko. Kauban ko uli. Laklaw eh. Nay mama. Baik ka sa ed. Ako yes. Mang, Dancing. dancing. Ha? Dancing, dancing. Dancing ako sa akin. Map. Ay, ano dali? Ha? Di nag-practice. Mm. Dapat mo practice ng mahawad mo practice yun na di pa hawad. Practice yun ang balik. Sinahawat. Saman. Practice yakon. Anong ginawa ka? Kasi kaon pa man ka. Alauna. Kaon siya. Ano pa ka ni uli dire mo ubalik ka man kagyapon. Balo? Si balon lang. Uli. Uy, balo. Okay. Alawuna. Alawuna, mang. Alawuna. Kaon sa Pansit kanton. Pansit, mang.
Ay, sibo na ito na. Ito na ito sa gawas kay. Napilo, no? Diyan, kapit sa dyan. Namin na maligyan niya mga tao. Tira ma'am. Ha? Nga.